Mga higala, mga kisunan, welcome sa atong pagtuon sa Balaang Kasulatan. Live kita karon sa Cabadbaran City, Agos San Norte. Atong hisgutan karon ang gubat sa langit. Kamong mga Adventist nga naminaw palihog og sure ani nga video kay kitang tanan gisugo sa Dios pagwalis may balita, all of us involved tas pagwalis may balita. Na mga higala, mga kisunan, unsa man dayon hitabo didto sa langit ng bulianan. Sa wala pa nahitabo ang gubat sa langit, ang Dios nagpuyo sa gitawag og tinago nga mga dapit. Salmo 21 bersikulo 1, siya nagapuyo sulod sa tinago nga mga dapit diha sa taas nga uyamot, magapahulay ilalom sa landong sa makagahom. Buot ipasabot, ang Dios nagpuyo sa tinago nga mga dapit in heaven. Kung imulang taon, sa wala pa gyud na final ang gubat sa langit, war in heaven, gilalang sa Dios ang usa ka manulunda. Gitawag siya og si Lucifer. Kanang pulong Lucifer higala mga igsoon dili na dautan. Pangalan na as manulunda nga matarong dito sa langit nung pulianan. Sa diha nga gilalang sa Dios ang manulunda, o niya gwapo kay si Lucifer nga higala mga igsunan. Sumala pa sa Balaang Kasulatan. Atong lantawon ang gitawag og libro sa Ezekiel 18. Ezekiel 28 unya bersikulo 18 unsay giingon sa Balaang Kasulatan mahitungod sa paglalang sa tao. Matod pa diri mga kisunan, Ezekiel 28 unya bersikulo 14 kag sugod. Ikaw mao ang dinihog nga kirubin nga nagatabon ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsaka kanaog taliwala sa mga bato ug sa kalayo. 15. Ikaw hingpit sa imong kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo, hangtod nga ang dili pagkamataron hikaplagan diha kanimo. Buot ipasabot mga higala, mga igsunan, sa dihang gilalang sa Dios si Lucifer, gitawag siya og bituon sa kabuntagon. O niya nakita diha kang Lucifer ang katahom, ang kaanyag tungod kay gidayan-dayanan siya sa mga mahalong mga bato nga mga sapiro, esmeralda, tanang klase sa mga mahalong bato gitabon sa pagbuhat ni Lucifer. O niya sa dihang nakita ni Lucifer ang iyang kagalingon nga mas ambungan pa sa manulunda kay gitawag sa right hand in heaven, right hand sa Dios diha sa langit ng pulianan. Yang nakita nga gwapo kay siya, mga higala, mga igsoon, miturok ang garbo sa iyang kagalingon. Pagturok sa garbo sa iyang kagalingon, mi rebellion siya against sa trono sa Dios, mi rebuilde siya mahitungod sa panggobyerno sa atong Ginoo dito sa langit ng pulianan. Ngano, sa dihang nakita na niya ang iyang kagalingon nga mas labaw pamanday siya daygon sa manulunda, gusto na siya nga ma-overpower sa trono sa Dios, o gusto na siya nga mahisama sa Dios, gusto siya nga mulabaw sa Dios. Apan unsay nitabo sa iyahang pagkagarbuso, unsay nitabo sa iyang kagalingon, mga higala. Matod pa sa gitawag og Isaias 14 nya bersikulo 12, according to the Bible. Look at your Bible, higala. How are you fallen from heaven, Lucifer, the son of morning? Buti pasabot mga higala, mga kisunan, according to the Bible, gitawag siya og son of morning, anak sa kabuntagon or bituon sa kabuntagon. Matod pa sa sumpay, how are you cut down to the ground? Nganong nahagbong ka diri sa yuta, which we weaken the nations, nga ikaw manunta ang magpipilde. Versikulo 13, for you have said your heart, miingon ikaw sa imong kasing-kasing, I will ascend unto heaven, I will exalt my throne above the stars of God. Akong ituboy ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. O niya, I will sit also upon my mount of the congregation in sides of the north. Buot pasabot, akong ituboy ang akong trono ibabaw sa bituon sa Dios diha sa north in heaven. Buot pasabot mga higala, ang gingharian dahil sa Dios, ang trono dahil sa Dios na dahil sa north in heaven, diha sa mga langit, diha ang trono sa Dios, ug gusto na ilugon ni Lucifer. O niya, imong ipadayon ang 14, I will ascend above the high of the clouds, I will be like a most high. Buot pasabot, akong ikayab ang akong trono ibabaw sa bituon sa Dios, ug ako may sama sa Dios. Kung imulang taon, mahigala, nag-ingon ang Isaias 14, 12 ug 13, na unsang pagkaunsa nga nahagbong man ka Lucifer diri sa yuta nga ikaw man unta ang gitawag og right hand sa Dios. Tungod sa iyang garbo ug tungod sa iyang katahom, mikayab siya siyang kaugalingon
obot ipasabot mga kaigsunan, yang gipataas ang iyang kagalingon ibabaw sa trono sa Dios. Pero napildi siya mga kaigsunan nga naman dili itugot sa Dios nga ang trono o ni Lucifer o ang iyang himaya mulabaw pa sa himaya sa Dios, o dili itugot sa Dios nga si Lucifer mahisama sa Dios. Wala na itugot sa Dios ngadto kang Lucifer, unya nahagbong sa resyuta. Kundi malang taon mga igsoon sa wala pa sa gihagbong resyuta, sa diyang nakita naging sa Dios nga ang rebellion ng converter si Lucifer sa mga manlunda dito sa langit, nga ang tanan nga mga manlunda mudapig unta niya aron siya mahimong ilang Ginoo, ilang Dios. Mingin siya nga akong i-rebuild ang gobyerno or kagamhanan sa Dios dito sa langit mga higala mga igsunan, matod pang Lucifer. Kung imi padayon ang pagtuon sa balaang kasulatan, daghan kay isig nadala, 1/3 in heaven ang nakuha ni Lucifer. So wala na ginapugni ang rebellion sa langit mga higala. Kung imi padayon ang pagtuon sa balaang kasulatan, nahitabo na gyud ang gubat dito sa langit. Sumala pas pinadiagnose unya mga bersikulo 7. Matod pas balaang kasulatan atong lantawon unsay giingon diri sa pinadiagnose unya bersikulo 7. Mator pas balaang kasulatan, under was war in heaven, dunay gubat nga nahitabo dito sa langit. Ang balikon, under was war in heaven, nahitabo ang gubat dito sa langit, and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Bot ipasabot mga higala, dunay gubat sa langit, si Miguel nangulos manulunda dito sa langit, batok sa manulunda ni Lucifer. Apan gipildi sila dito sa langit o gihagbong sila diri sa yuta. Sa dihang gihagbong sila diri sa yuta mga higala mga igsunan, nagsugod ang gitawag o great controversy or dakong away between kaning gitawag o tunga-tunga sa dautan og simatarong between good and evil. So this is war in heaven. Gihagbong sila diri mga kigsunan, kay didto nagsugod ang great controversy o niya nagpadayon ang great controversy diri sa yuta. Kun imong lantawon mga higala mga kigsunan, sa dihang napildi na si Lucifer na nagyud sa diri sa yuta kauban sa mga manununda, yang nakita nga pildi na siya dito sa langit, yang gitintal ang atong ginikanan nga mao si Adan ug si Eva. Sa dihang nagbutang ang Dios dito sa kahoy, nagbutang ang Dios dito sa trama sa Eden sa kahoy sa pag-ilas maayog sa dotan, tree of knowledge. Maingon ang yawa nga sa dili pamingon ang Dios, babae dili ka mo magkaon, babae lalaki di ka mo magkaon sa kahoy nga pag-ilas matarong og sudutan. Oras nga mukaon mo mamatay mo. Apan gituis na ni Lucifer siya, nag-ingon ang Dios, ayaw mog tuo sa Dios nga kun mukaon mo ana mamatay mo. Apan may samo mo sa Dios og mangyalamon. Sa diha nga nakita ni Adan ug Eva nga may samo sila sa Dios nga mangyalamon, mikaon sila mga higala mga kigsunan sa tree of knowledge. Sa diha mikaon sila, napildi si Adan ug si Eva sa dakong away, kay apil sila sa away sa great controversy. Kita mga higala mga kigsunan, we are part of kanang war in heaven, kabahin ta sugubat sa langit. Nga naman wala na tuod ta nakaapil sa gubat sa langit, pero tungod kay ang dakong away nagsugod sa langit unya nagpadayon resulta. So kabahin kita sa nahitabo sa gubat sa langit, unya diri gipadayon ang dakong gubat sa yuta. Unya kita naapektuhan og kabahin kita kung kinsa atong pilion, si Lucifer ba nga gipildi ng daan og si Kristo ba nga mananaog. Atong lantawon ang gitawag og Genesis 3 bersikulo 15, di ba nagpadayon ang gubat diri sa yuta. Ang unang giatake ni Lucifer, dili ni gubat nga pinusilay ha, dili ni gubat nga pareha na yung nakita diya sa mga social media, diya sa TV nga ang sundalo o rebelde na gubat. Apan mga kigsunan, gubat ni between good and evil, matarong og dautan. Atong lang taon ang Genesis 3:15 unsay giingon diri mga higala mga kigsunan. Matod pa sa balaang kasulatan sa libro sa Dios. Okay, Genesis 3:15, matod pa diri sa 15. And I will fought enmity. Unsa man ang enmity? What is enmity mga higala mga higsunan? And I will fought enmity, animosity between you and the woman. Bote pasabot kana di ang enmity animosity, away di ani taliwala mga higala sa yawa ug kaliwat sa babae nga mao ang iglesia. Okay, ato padayon. Matod pa sa komentary, present the Lord now actually speaking to Satan, who had used the serpent. In effect, the Lord is saying to Satan,
You use the human bring to down the human race, and I will use the human as instrument to bring the Redeemer unto the world who will save the human race. Buot ipasabot, gibutang sa Dios ang panag-away taliwala sa babae ug sa yawa. Buot ipasabot mga kaigsunan, gibutang sa Dios ang panag-away taliwala sa bitin nga ang bitin nagrepresentar sa yawa o ni ang babae nagrepresentar sa iglesia. Matod pa akong balikon og basa, and I will put enmity. Unsa man ning enmity? Animosity between you and the woman. Buti pasabot, panag-away kani taliwala sa yawa nga maong dragon og sa babae nga mao ang true church of Christ. Ato ipadayon mga higala, mga igsunan. Kunin mo lang taon, hangtod madala mga kaigsunan sa babae ang kaliwat niya nga mao si Hesus, nga mao ang Redeemer ngadto sa tibuok kalibutan. Si Kristo gitawag na og Redeemer. Ato ipadayon mga higala. And between you, matod pa diri sa sumpay, and between your seed, and her seed. Buti pasabot ka ng word nga between your and between your seed, mankind which follow to Satan. Buti pasabot kadto de ang panag-away sa kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa bitin mao ang mga dautan, kay ang bitin maong yawa, uni ang kaliwat sa babae mao ang mga matarong. Lugar sa laing pagkasulti, ang kaliwat sa babae nga mao ang true church, uni ang kaliwat sa bitin kanang gitawag og false piki nga iglesia. Karon nga inyong nakita na mga piki nga reliyon or piki nga pagtulunan mao nay gitawag og kaliwat sa bitin nga wala mituo ug wala misunod sa doktrina sa kamatuoran. Ato ipadayon mga higala, mga kaigsunan, matod pa sa sumpay, unhearsed, buti pasabot kanang the Lord Jesus Christ kaning unhearsed. So kaliwat ni sa babae nga pinaagi sa babae or sa true church miabot si Hesus nga mao ang Redeemer sa tibuok kalibutan. Matod pa mga kaigsunan, sa sumpay dire sa balaang kasulatan, unya ang bitin magapaak sa tikod sa babae, unya ang babae, ang kaliwat sa babae magadugmok sa ulos bitin. Buti pasabot mga kahigala, mga kaigsunan, ang pagpaak di ay sa bitin sa kaliwat sa babae mao day ang pagduslak ni Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Giduslak ang kilid ni Hesus, mao ni ang buot ipasabot diya sa Genesis 3:15 nga ang pagpaak sa bitin akong balikon sa gitawag og tiil sa kaliwat sa babae mao day ang pagdugsak sa mga Romanhon ni Hesus dito sa krus. Unya ang pagdugmok sa ulo ni Satanas, ang pagdugmok sa ulo sa bitin mao ni ang kadaugan ni Hesus dito sa Kalbaryo sa krus, nga iyang nadugmok or iyang napildi ang kaaway nga mong yawa nga nagsimbolo sa bitin diri sa Genesis 3:15. Akong balikon na nagsugod ang away dito sa langit, o niya nagpadayon resulta. So kabahin kita sa dakong away nga nagsugod dito sa langit, gitawag na og great controversy, dakong away taliwala sa matarong usurutan. O niya nagpadayon dito sa trama sa Eden, o niya hangtod nagpadayon sa kaliwatan. We are part of great controversy. So kabahin kita sa dakong away. Ang true church mao ang kaliwat sa iglesia nga gitukod ni Hesus or kaliwat sa babae sa Genesis 3:15, o niya ang mga dautan ug ang misunod sa false nga religion mao na ang kaliwat usab sa dragon or kaliwat sa bitin. Mao na ang mga tao nga misunod nga wala midawat sa doktrina sa atong Ginoo. Mga higala, mga kaigsunan, so kabahin kita sa dakong away, kabahin kita sa dakong gubat. Nga naman, ang battlefield na to mga higala, mga kaigsunan, naa diri sa atong agtang. Unsa man naa sa agtang, naa ang gitawag og frontal lobe. Ang frontal lobe, mga higala, mao ni ang centered nga communication between God and His people. Buot ipasabot kung imong tun-an pag-ayo, diri nagsugod sa atong nauna na pud karon ang great controversy kinsa atong pilion, ang doktrina ba sa Dios nga nagdala sa kamatuoran ug ang doktrina ba sa yawa nga nagdala kapildihan. Ang doktrina ba sa Dios nga mao ang gitawag og gitugyanan ang kaliwat sa babae nga mao ang true church, o ang doktrina ba sa bitin nga mao'y gitugyanan sa yawa ang mga pangulos dagkong reliyon nga nagtuis sa kamatuoran ug wala misunod sa kamatuoran. Higala, mga igsunan, pagpili kinsa imong pilion, ang Dios nga creator ug ang yawa nga destroyer. Buti pasabot mga higala, mo pili ta sa
Ginoo nga mo ang creator, kay sumala sa Genesis 1:1, in the beginning God created the heaven and earth. Sa Genesis 1:26 gilalang ni ang tao laki ug bayi. Onya kita tanan mga igsoon, gilalang ta sa Dios, giumol ta diha sa taguangkan sa atong ginikanan. So sa dihang natawo ta, so kabahi na ta sa dakong away, sa dihang nakailan na ta sa matarong sa dutan, kabahi na ta sa dakong away sa gitawag og great controversy or dakong away talwala sa dautan o sa matarong. Mao nang mga higala magigsunan, ang yawa wa gyud nalipay sa iyang kaugalingon, o ang yawa wa gyud nalipay sa Dios ug sa manulunda dito sa langit, tungod kay gipildi siya dito sa langit kauban sa iyahang mga manulunda nga dili maihap. Mao nang ang iyang gipamungtan karon ang katawhan nga misunod sa Dios o ang katawhan nga wala misunod sa Dios. Buti pasabot mga higala, nanimalos ang yawa sa katawhan nga gibuhat sa Dios. Kay kita mga tao gibuhat gilalang man ta sa Dios, sulod sa taguangkan sa atong ginikanan, giumul ta sa Dios. Pero sa dihang nakita ni Satanas nga wa na gid siya mahimo, pildi na gid ang gahom, nadugmok na gid ang iyahang kaugalingon. Buti pasabot napildi na siya ang dito sa langit, gipildi siya. Unya nakadaog siya dito sa gubat sa tanaman sa Eden. Kung imo lang tao, napildi na po siya ni Ginisos, kaduha na siya gipildi ni Ginisos, gipildi sa ni Kristo dito sa langit, kay kadto si Miguel nga mitindog, nga migubat ni Satanas, kauban sa manulunda, mauna si Kristo. O niya sa diha nga napildi sa langit, gipildi na po siya ni Ginisos dito sa Kalbaryo sa cross. Buti pasabot, kaduha na gipildi ang yawa mo nang nasuko kay siya, maunang ang gipahimungtan karon ang katawhan nga misunod sa kamatuoran. Kung yung basahon ang pinadayag 12 versikulo 17, ang yawa nasuko pag-ayo sa kaliwat sa babae nga nagbantay sugo. Kinsa man ang kaliwat sa babae nagbantay sugo, mao man ang gitawag og iglesia nga katapos ang iglesia. Nasuko siya sa gitawag og early church, og nakita pod siya og nasuko pod siya sa katapos ang iglesia nga nagbantay sa napulo ka sugo. Kinsa man ang katapos ang iglesia, mao ang Seventh Adventist nga nagdalas kamaturan. Unsa man ang kaliwat sa babae, mao ang mga Seventh Adventist nga nagdalas na pulo ka sugo. Suko kay yawa. Suko po kayo sa mga tao nga gitawag og kanang nagwalis kamatuoran. Maunang nasuko kay sa mga higala mga igsunan, nanimalo siya, pero matod pa ni Ginisos, kay diha naman ta ni Ginisos walay bisan kinsa nga makailog sa kamot ni Ginisos lugar, dili kailog ang yawa sa atoa kun mukuputan ni Ginisos, kay si Ginisos ang Redeemer. Hinumdumi mga higala, gipapili ka ni Kristo, asa man ka sa mananaog nga mos Ginisos og sa gipildi ng daan nga mao Satanas. Mupili kita ni Ginisos, kay si Ginisos mao ang mananaog. Nan karon gigamit ni Satanas ang tanang pamaagi. Akong baliko, nasuko siya sa nagbantay sa mga sugo, nasuko siya sa mga tao nga nagbantay sa mga sugo sa Dios, og nasuko pod siya sa wala nagbantay. Nganong nasuko siya sa wala nagbantay? Kay binuhat na sila sa Dios, kanang tao bisag wala nagbantay na sa kasuguan, binuhat na sila sa Dios. So gitintala ni Satanas ang mga tao nga gibuhat sa Dios. Kung may padayon mga higala ang pagtuon sa balaang kasulatan, kung ang tao dili niya madala sa reliyon, kay dunay mga tao ron nga dili mosulod sa reliyon, kung dili niya madala ang tao sa reliyon, pinaagi sa pag-approach sa pagwali nga bakak, ang tao mga higala mga igsunan, iyahang i-convert or iyahang i-convince ang hunahuna, pinaagi diha sa pakikilawas or pakikilawas sa babae, or kanang nakita ka ng same-sex marriage, kanang lalaki versus lalaki, o niya babae versus babae. So diha niya i-convert ang tao nga matintal giniya, kay di man niya magkuha ang intensyon sa tao sa reliyon. So dito niya atakihon sa laing paagi. Kung ang tao dili makuha na nga butang, dito na pud atakihon ni Satanas sa pagkaon. Kung dili na makuha sa pagkaon, dito na pud niya atakihon ang tao sa pagpamisti. Kung dili na makuha ang tao sa pagpamisti, dito na pud atakihon sa yawa mga higala mga igsunan ang tao sa social media. O dili na makuha sa social media, kaya na mga palabas siya, moatake na po ang yawa, dito na po siya moatake sa pamilya, o dili niya makuha ang tao sa pamilya. Kay ang tao nagmahigugmaon sa iyang ginikanan, dili gimusukol sa iyang ginikanan, nakita sa yawa nga dili sa kadaog diri nga part. So ang yawa nangitag pamagi, iyan na pong tagaan o gitawag o i-convert na po niyang tao, tagaan na po niyang pamaagi nga makuha gina ang intensyon sa tao, siguro iyan na pong dalon sa kwarta. Buti pasabot gibuhat ni Satanas ang tanang paagi aron ang tao makonvert niya kay nasuko kaysa kay ang tanang tao katawhan na sa Dios, gilalang na sa Dios. Apan ang tao di man mosunod sa Dios, so
dito sila misunod sa yawa. Mao nang suko kang yawa. Mga higala, mga igsoon akong balikon ha. Ang tanang tao gilalang na sa Dios, meaning iya na sa Dios. Apan ang tao nagpili siyang kagulayon nga mahimong balautan, mahimong dulumtanan sa tubangan sa Dios. Kung imi padayon mga higala, ang pagtuon sa balaang kasulatan, so daghan kayong atake sa yawa, magbantay ta. Kay kung di ta kabantay, mapil di ta sa dakong away. This is great controversy between good and evil. Daghan kang atake sa yawa. Kung dili ka makuha niya anak nga mga butang, atakihon ka niya basta kay mapildi ka niya. Gali, bisan pasulod sa iglesia, sa true church, ang yawa sige atake sa katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios ang atakihon. Atakihon niya kada Sabado during sa worship time. Ang uban manggitabi, so ang yawa may atake, ang uban mga tulog, ang yawa atake tanang pamagi, gibuhat niya kay hapit nang yang kapildihan ni Gala. Mo nang pagbantay karon ug unsa imong buhaton. Pinaagi sa tanang mga butang, atakihon ni ang tao. Nan kuno lang taon kay di man niya makuha ang ubang mga tao, pinaagi sa social media, di niya makuha pinaagi sa kwarta, di niya makuha sa unsa pang mga butang. Kuhaon ni Satanas ang mga tao pinaagi sa pagtuo, sa bakak nga pagtuo, mga higala, mga higsunan. Nganong mo yung bakak nga pagtuo? Ato ipadayon ang balaang kasulatan. Okay. Gamito ni Satanas ang gahom. Pabuhato niya ang mga false prophet nga giingon sa pinadayag 16 bersikulo 12 nga dunay mini nga propeta, mga higala, mga higsunan, ang atong oras sa pitagini, pero bahalag mahanap ni kutob lang sa mahuman nato sa atong video. Padayon ta. Kunin mo lang taon gihimo niya ang tanang paagi nga ang tawo mabiya sa Dios, yang gigamit ang mga false prophet, ang mga gitawag og mini na mga Kristo. Ang false prophet yang gigamit sa ato mapiki nga propeta, gigamit ang mapintas nga mananap nga magbuhat og mga ribulto or larawan. Kung imong basahon, mga higala, mga igsunan, didto manakita ni Satanas nga kung atakihon niya ang tao pinaagi sa larawan, makita niya nga ang tao musimbag larawan, buti pasabot nakita man ni Satanas. So yang gisugo ang mga tao, sige magbuhat og larawan, or magbuhat og larawan. So diha na convert na pud ang tao, kay ang mga tao ron sa tibuok kalibutan, ang mga tao misimba sa larawan. Ganang misimba sa larawan, kanang daghan kay mga tao nagsimba og larawan, mga rebulto. Ato na tao na Salmo 119 niya 142, kon kanang mga larawan o Dios ba na nga tinuod, di ba? Dios or piki na. Salmo 119 niya 142, mator pa diha, mga higala, ang among Dios nga nasa langit, sa to pa ang Dios nga naglalang sa langit ug yuta. Apan ang ilang Dios mga salapi, mao ang bulawan, mao ang mga ribulto nga kinulit sa mga tao, nga dunay mata di kita, dunay ilong di kabaho, dunay baba di kasulti, unya dunay kamot dili kahikap, dunay tiil di kalakaw. Kuno lang taon, mga igsoon, kana day mga ribulto, dunay mata di kita, dunay baba di kasulti, dunay ilong di kabaho. Ang managsimba na ini, mahisama na ini. So nakita ni Satanas nga mas epektibo ni sa pagtintal niya sa tao. Kaya ang mga tao sa tibuok kalibutan, daghan kay nagsimbag mga larawan, or nagsimba og kanang gitawag nila og unsa pa nang mga klase-klases mga larawan pareha sa unang panahon, na mga Astarot, na mga Baal, or naapay mga Baal, or karon na itong na Nazareno, mga higala. Sorry to tell you the truth, pero mao ni ang kamatuoran. Awa ni lipod-lipod. Kana Dios na gigamit ni Satanas para ang tao malingla aron dili makasimba sa matuod nga Dios. Kuno ipadayon ang pagtuon sa balaang kasulatan sa Jeremias 4, Jeremias 10 unya bersikulo 3, 4, 5, onya ang mga tao sa mga nasod. Kisa man ang mga tao sa mga nasod, kanang mga tao nga wala kay Ginoo, magputol sila kahoy, onya ang kahoy ilahang himong taho-taho, butangan nilag mata, butangan nilag ilong ug baba, onya kay dili man makalakaw ilang pasanon. Mao ni ang Dios sa mga tao nga wala makailag Dios. Buti pasabot, mga higala, mga igsunan, nakadaog si Satanas anak nga pamaagi sa mga tao nga misunod or misimba sa mga larawan. Ngano kanimong basahon ang gitawag og Deuteronomio 15 onya bersikulo 27, dili ka magbuhat og larawan, ni bisan kinsa nga magbuhat og larawan tinunglo sa atubangan sa Dios. Buot ipasabot ang ilang Dios, mga higala, mga igsunan, na mata di kakita, unya na ibaba di kasulti, unya ang musimba nini may sama nila. Higala, mga igsuon, ang nagsimbag mga larawan, nagsimba og panon sa langit. Kung imong ipasabot ang nakita sa mga tao sa pran, mao di ang mga rebulto, mga larawan nga kinulit sa mga tao. Pero kung imong ipadayon ang pagtuon sa balaang kasulatan, mga higala,
Ang luyo di ay ana ang ilang nakita ang larawan, pero ang luyo di ay ana ang ila daing nasimba sumala sa balang kasulatan, mao di ay ang panon sa langit. Unsa man ang panon sa langit? Mao di ay ang mga kampo ni Satanas. Kay kuno yung basahon ang Epeso 6 bersikulo 10, 11 ug 12, ang ato ding kaaway dili batok sa unod ug sa dugo, kundi batok sa espirituhanong panon diha sa kalangitan. Doon na day evil spirit kanang bad spirit diha sa panon sa kalangitan nga during sa mga tao, during sa worship sa mga tao nga nagsimbang ribulto, simbang larawan, during sa mga tao nga nagsimba nga piki kapag simba, mao nang kunsaran sila espiritu, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, maghimo sila post Pentecost. That is the work of evil spirit. Trabaho na sa bad spirit or sa daotang espiritu sa daotang espiritu. Buti pasabot mga higala, kuyaw kaayo nga nagsimba daig larawan, sa luyo di ay ana ang ila daing nasimba ang panon sa langit, mao di ay ang yawa. Ngano kuno mulang taon ang Dios sumala pa sa gitawag og sa buhat 17 mga higala nga ang Dios ilang giilisan og mga ribulto nga dunay mata nga di kita, dunay tiili kalakaw, dunay kamot di kahikap. Giilisan nila ang Dios sa mga butang nga sama sa tao nga dunay kamatayon. Unsa man ay purma sa Dios, unsa man ay hulagway sa Dios. Kung ang Dios magpakita sa tuwar, mga matay ta. Kay ang Dios gamhanan. Kung yung basahon ang haunang Timoteo 1:17, ang Dios dili makita. Kay kung magpakita, mga matay kitang tanan. Nganong di ta kakita sa Dios tungod sa atong sala. Isaiah 59 bersikulo 2, apan ang iyong mga kasalanan mao'y nakapahamulag ug nakapatago sa naong sa inyong Dios, aron ang Dios dili ninyo makita tungod sa inyong mga sala. Buot ipasabot mga higala mga igsoon, ang atong sala mao di ay ang nakapatago sa dagway ni Jehova. Ang atong mga sala mao di hinungdan nganong dili nato makita ang Dios. Kay dili man nato makita ang Dios, mao nang ubang mga tao nagbuhat sila larawan ingon nga representante daw sa Dios, apan sa tinuod ay mga higala ang Dios, ang yawa di ay nagsugo nila. Kanang mga tao nga nagbuhat og larawan, ang yawa nagsugo ana. Okay, ang Dios wa gyud nagsugo, ang tao magbuhat og larawan. Mga higala, mura og nahanap ng atong video pero kutob lang sa ma-upload sa atong video ha. Kunin mo lang taon. Exodo 19 bersikulo 16-17, sa diha nga ang Dios magpakita didto sa bukid sa Sinai, o niya ang tibuok nga bukid moaso, o niya ang panganod mutabon sa bukid, kay kutob sa makakita sa Dios, mga matay silang tanan. Inaana day kagamanan ang atong Ginoo, ni alisdan rin mo larawan, alisdan rin mo rebulto. Nga dili gani kaluwas ang kagalingon. Kung imong isugban ang rebulto, mga higala, mga kaigsunan, dili na makiluwas ang kagalingon. Sulayan yung sugban na yung rebulto, di ba di na makiluwas ang kagalingon? Dili na makiluwas ang kagalingon, kay binuhat nagkamot, binuhat nagtao. Pero ang Dios sa diha nga magpakita siya, muuyog ang tibok bukid sa Sinai, o niya mutabon kay kutob sa makakita sa himaya sa Dios, mga matay silang tanan. Inana day ang Dios kung magpakita ang Dios, kagamahanan ng Dios. Nantawa ra gud unsa ang purma sa Dios, o ni alisdan ra nimo larawan, alisdan ra nimo rebulto, unsa man day purma sa Dios. Okay, matod pa sa Exodo 24 o niya bersikulo 17, ang panagway ni Jehova, ang panagway sa himaya ni Jehova ingon sa usa ka kalayo nga nagaot-ot sa kinatumyan nga bukid sa mga mata sa Israel. Buti pasabot, ang glory pa lang sa Ginoo, ang himaya pa lang sa Ginoo, higala mga kaigsunan, makamatay na. Wala pa gali nakita ang naong sa Dios, wala pa nakita ang body sa Dios. Ang iya palang himaya makita sa Israel, mga matay na silang tanan. Mutabon ang panganod ha, unsa nakaha nga kung ang dagway sa Dios magpakita, mga matay tang tanan. Pero di gid magpakita ang Dios ngano tungod sa atong sala. Unya alisdan ra nimo larawan ng Dios, alisdan ra nimo ribulto nga imong pasaanon. Unya ang atong Dios si Kristo puti kay Jewish, mga puti ng mga Hebro. Unya nganong nahimo mang itom ron ang Black Nazareno, kadakong pagsulay anak mga kaigsunan, kadakong tuis anak sa kamatuoran. Nganong nahimong itom si Kristo nga puti man na. So bakak na mga higala, mga kaigsunan, pamaagi na sa yawa nga diha niya makonvince ang tao, ang iyang huna-una kay atakihon lagi sa yawa ang tanang tao sa mga butang nga makapalingla kaniya. Atay parayan mga higala. Kung imong lantawon ang gitawag og Exodo 24 o niya bersikulo 10, og nakakita sila sa Dios sa Israel. Diha ubos sa iyang mga tiil daw ingon sa usa ka salong sa sapiro, daw sama sa kilat gayod ang iyang katinaw. Buot pasabot sa diha day ang Dios magpakita, wala sila kikita sa naong sa Dios ha, nakita lang nila ang himaya sa Dios. Kung imong lantawon, tinaw kaayo ang himaya sa Dios. Kambali ko no, nakakita sila sa Dios sa Israel.
diha ubos sa iyang mga tiil. Daw ingon sa usa ka salog nga sapiro, daw sama sa kilat gayud nga ang katinaw. Buot ipasabot mga higala, ang Dios di ay kun magpakita ang iyang himaya mga igsunan, tinaw kayo murag kilat, tinaw kayo murag sapiro, murag transparent mga igsunan nga glass. Grabe ka tinaw ang Dios, grabe ka tinaw ang iyang himaya. Uni alis dan rin mo glarawan ang Dios mga igsuon magpakita sa ni Moses pinaagi sa sampinit. Uni alis dan rin mo ribulto kada kong pagsulay anak mga igsuon pagbantay kay kamo nga nagsimba og larawan, nagsimba day mo sa panon sa langit. Oh, mao na ibuot ipasabot unsa nang panon sa langit. Mao bang Dios? Dili ang Dios, ang bad spirit. Oh, mao na akong giingon ninyo mga higala mga igsunan sa Efeso 6 bersikulo 10-11 nga nagsimbag larawan, nagsimba sa panon sa langit. So bantayan mga higala, kana day mga pangposisyon, kana day mga atong mga higala nga nagsimba nga mag speaking of tongue. Unya wa kasabot sa ilang ipanulti. Kana bad spirit na bantayan na ninyo. Kaya ako mismo mga higala, nganong mutuo ko nga kanang mga bad spirit, mga gitawag nila engkanto o engkanto na sa kalibutan, mga terminology sa kalibutan. Pero ang pangalan kinahanglan gitawag na og dark angel or fallen angel. Ako mismo mga higala, experience na ako na akong i-share ninyo dire. Kung nakita pa ko ninyo diha, ako mismo makakita ko og gitawag lag engkanto, dili lang kay kalima ko gipakita, dili lang kay katulo, kadaghan ko gipakita mga igsuon, halugon pa ko patyon pa ko nila mga igsuonan kay nasayod ang yawa nga gamiton ko sa Dios nga instrumento sa pagwalis ang pulong. Kay gigamit ko sa Dios mga higala sa pagwalis ang pulong, nag-edad pa ko og mga 18 hangtod karon nag-edad ako 26 lugar mga higala. Suko kay ang yawa ngano kay nasayod ang yawa nga gamiton ko sa Dios sa pagwali sa iyang pulong. Maunang ako mismo mga igsuon na ako'y third eye, makakita kog engkanto, makakita ko og mga bad spirit, makakita kog evil spirit. Ngano? Kay naa gihatag sa Dios ang gasa sa pagwalis sa mga balita. Mao nang yawa giatake ko niya kay ang nakita nga dili ko niya madala, makonvince anang mga ribulto, mga larawan anang mga post nga doctrine, iyahang atakihon mga igsuon ang akong kaugalingon. Pinaagay atong na hospital ko mga higala, ako na isulti ninyo bisan sa hospital gisundan ko sa bad spirit, mag-away mi sa bad spirit sugod og alas 12 sa gabi, mahuman og alas 4 sa kadlaon. Grabing away mga higala. Nga naman nakasayod ang yawa nga diha ko niya atakihon, pero mga igsoon, praise the Lord, ang Dios mitabang nako during sa among away. Ako makakita gyud ko mao nang naa na sila dire, mao nang ay mo kumpiyansa. Kanang dali mo masuko, dali mo saputon, kana bad spirit mga igsuon ang nagdominar ninyo. Pero kung maluoy mo, mahatag mo sa mga kabos o mulimos mo, or unsa inyong bahaton mga higala, mga igsunan, gawas nga mulimos mo, mahatag mo sa mga tao, kana ang nagkrang ninyo, mao na ang Holy Spirit. Kay what is the fruits of the Holy Spirit mga higala? Ang bunga sa Espiritu Santo manggugma pa ilob lahutay. Kana ato ng buhaton mga higala, kay magmadaugon kita ni aning dakong away taliwala sa dautan ug sa matarong, kay kabahin kita sa great controversy. Buot ipasabot mga igsuon, makig-away kita diha mga igsuon sa dautan, makig-away kita ang atong pangulo mga igsuon, ang atong Dios, ang atong dapigan mao si Jesus, makig-away kita unsaon man nato pagpildi ang yawa. Mapildi lang nato ang yawa mga igsuon kung kita muduol ni Kristo, makig-uban ni Kristo, unsa man ay ang buhat ni Jesus, mao ang kaluoy mga igsuon ngadto sa katao, paghatag og limos. Unsa pa na mga igsuonan, tagaan mo sikreto mga igsuonan nga dako kay kag porsyento o sa kinabuhi nga dayon. Ang tao nga dako kay porsyento sa kinabuhi dayon, una nagtuman sa kasuguan sa Dios, ikaduha mulimos, ikatulo muwalis may balita. Kay kana giskutan na sa balang kasulatan, sumala pa sa akong kuti nga pagtuon, dako kay porsyento ang tao nga muwalis pulong sa Dios, unya mulimos sa mga pobre, muhatag kay kana mga igsuon, mauna siya ang kinaiya ni Jesus. That is the character of Christ. Pero ang karakter ni Satanas, na ang pagkadalo, na ang pagkasaputon, na ang pagkasilpis mga higala. Nan karon kung kana nga kinaya, naas atua, buot ipasabot mga higala, nagmadaugon si Satanas sa atong kagalingon, kay kana apil na sa atake sa yawa sa atong kagalingon. Apil na, hinumdumi nga, apil na sa atake sa yawa. Kanang atong pagkasilpis, kanang atong pagkadalo, kanang atong paghakog, apil na
sa atake sa yawa. So sa dihang nakita ni Satanas nga dili kaniya madalas larawan ribulto, di kaniya madalas Domingo uban pang mga tits nga pulse mga pulse nga tits. So atakihon ka ni Satanas pinaagi mga igsuon sa mga butang nga ikaw mahimong selfish. Nan karon kun di ka kabantay ana nga diha di ka giatake sa yawa, na perting luoyan nimo. Pildi kas na kung away. Na inig mamatay mga igsuon nga kadto nga kinaya naa. So pildi sa kung away. Buti pasabot mga igsoon kinahanglan di ay nga muduol tan ni Jesus atong kayoon ang Holy Spirit, ang bunga sa Espiritu Santo aron atong makuha mga igsoon ang kadaugan diha kang Kristo. Unsa pa ang gigamit ni Satanas ron? Ang tao nagpakasal na og kay nakita ni Satanas nga dili man niya makuha ang tao pinaagi sa gitawag og kaning mga rebulto, simbag larawan. Kay dunay mga tao nga di mo simbag larawan pero wala pud mi panig sa pagtulunan sa Dios. Kaya di man makita ni Satanas nga di man niya makuha pinaglarawan. Gigamit ni Satanas ang huna-huna. Gigamit ni Satanas mga igsuon ang mabutang nga maling lang tao. Ang mga tao ron, ang uban dito sa Amerika, nagpakasal og kabayo. Ang uban nagpakasal og iro. Ang uban nagpakasal og kanding. Buti pasabot nakita ni Satanas nga kana nga tao diha ang iyang kaluyahon niya. Pinaagis pagpakasal og kabayo, pagpakasal og kanding. Nakita ni Satanas nga diha niya atakihon kana nga tao kay diha ang iyang kaluyahon. O nakita po ni Satanas nga ang kaluyahon po aning tawhan na diha po sa social media. Wala siya panahon sa pulong sa Ginoo. So dito ra siya sa mga binuang. So nakita ni Satanas kana atake na ni Satanas sigala na di ka kabantay. Di pildi ka sa dakong away. So buti pasabot mga higala, magbantay ta. Kaya ang atong kontra naas luyo. Sumala pa sa gitawag og bala ang kasulatan, ang yawa naas luyo. Murag leon ba nga nangitag matukob. Unya, og di ta makuha ni Satanas ana, tirahan ni Satanas ang atong kaugalingon. Unsaon man niya pagtira? Kung matulog ka mga higala, naanas mga alauna alas 2, buti pasabot nakita ni Satanas nga diha day imong kaluyahon, diha day ka atakihon ni Satanas, kay diha day ka. Sala ba sa Dios? Sala di ay batok sa Dios kung ang tao mag-abusar sa iyang lawas, dili na matulog sa insaktong katulog kay gigaman sa gabi mga igsuon aron makapahulay ang iyang lawas apan dili niya gamiton ang iyahang kaugalingon nga matulog sa saktong oras, kana atake na sa yawa. O diya nakita ni Satanas nga di man gini makuha sa laing pamaagi, agi atake ni Satanas ang taron pinaagi sa mga kape, pinaagi sa cook. Ngayon, kanang cook mga higala, kanang kape, daoton sa kape ang imong pruntalob. Kaya na anay mga caffeine content. Buot pasabot, nakita ni Satanas nga, diri ang tao, diri maluya, pinagis kape, madaot ng templo sa Dios. Ang atong lawas, we are the temple of the living God. We are the Church of Christ. We are the temple of God. So, sa diha nga nakita ni Satanas nga, nadaot na ang atong lawas pinaagi sa kape, nalipay na ang yawa kay dili na makaalagad ang tao sa hustong pagpangalagad. Nga naman, sultihan ko kamos tinuod mga igsoon, kung magsakita dili na ta makasimba og tarong sa Ginoo. Kung magsakita mga higala dili na ta makawalis maing balita. Ngano? Sige na mataghigda dito sa balay. Unya ang uban mga higala nga katawhan sa Dios kung magsakit na sa dihang nadaot ng lawas, lipay ng yawa. Ngano nalipay mga yawa? Nalipay ang yawa mga kaigsunan sa rason nga ang kadaghanan sa mga tao ron bisan mga anak sa Dios magbasol sa Dios, basulon ang Dios kay kung naapa ang Dios nganong nagsakit man siya kadaghan kay anak mga higala pero wa sila kabantay diha day ang atake sa yawa, ang giatake sa yawa ang iyang lawas kay nasayod ang yawa sa diha nga ang tao magsakit na nakabalo ang yawa basin mo biya siya. Mao nang manag-ingnan tanihop mga igsoon bisan si Job namatay ang iyahang mga anak, namatay ang iyahang gitawag og 7 ka mga anak, mga higala, tulo niya ka anak nga babae og doon na si mga anak nga lalaki. Nangamatay na, gipatay na ni Satanas. O niya giatake si Job ni Satanas, pinaagi sa balatian ang iyang lawas. Kung imo ipadayon mga higala, mga kigsunan, palihog ko comment diha mga igsoon kung naapa ba ang atong live video kay basin og wala na ba. Kaya ang atong load murag nurut na. Palihog ko kung comment ninyo diha, Brad Bularon, palihog ko kung comment kung naa pa ba ang atong video kay ato ning off kon dili na mo kakita pero og makakita pa mo ato ni ipadayon ning atong gitawag og wali. So mga kaigsunan,
kung imong ipadayon ang pagtuon sa balaang kasulatan. So klaro kayo og tin-aw ang gipadayag sa balaang kasulatan nga kita di ay maoy na apektuhan sa dakong away taliwala sa matarong usulutan. So to tell you the truth tonight, higala mga kaigsunan, mo panig ta sa atong Ginoo o niya kay apil man ta sa battlefield. Ang battlefield mga igsoon ang atong utok. O kay naa sa atong utok ang atong desisyon nga kinsa atong pilion ba nato ang Dios or pilion ba nato ang yawa. So mga higala mga kaigsunan, niining mga orasa nang hinaot ang Dios. Matod pa diha sa sinulat ni Josue, ako ug ang akong panimalay kami moalagad kang Jehova. Kay matod pa ni Josue, kung dautan kaninyo sa inyong nauna ang pag-alagad kang Jehova nga Dios, kung inyong ginauna nga mas maayo niyo ang pag-alagad sa mga Dios, mga Amorihanon, mga Hitihanon, pero ako ug ang akong pamilya, we will serve unto the Lord. Mga higala, mga kigsunan, kinahanglan kita, we will serve unto the Lord. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat sa inyong pag-watching mga igsoon ug daghang salamat.